Karon mga higala, niya ang sumpay ning bagutang sugilanon. Umo ka man, ayaw pagbuot. Dili ka nga ikaw ang nagbuhi og mananap nga mipatay og tao dinhi sa atong dapit. Uy, Bilya, ay patakang ukap ng baba nimo. Bila ra gud bilya. No, sa matao ka. Unsa mo ang akong anak. Sige lang. Nang buhitaw na kami tayo. Buhitaw na. Sige ka tapos, hindi ka sulti ni Alman. Sige lang, ayaw lang. Gusto na. Sa'yo na dyan. Kapitan taon ko. Ikaw na lang, unsa ang naman. Buhi ko lang, oy. Ayaw na lagi. Ganito nang, ayaw buhi nang. Kapitan taon ko. Uy, kapitan. Gusto na. Kaya ko isot. Daw sa naman sa Kristina, iwa naman sa mauli dayon. Ay, magkalimbayhan na, oy. Ulal! Yan na sinitrahog na ko ay nabuhi pa na yung tao ka na. Ulal! Dautang balita, ulal! Sa! Dautang balita! Ay, binuang daahaw nandang. Dautang balita lagi! Ayaw na ko hatog daotang balita kay naghuwat pa kong kinay. Ha? Munang dautang balita, ulal! Kay si Tinay, ginakom ni Kapitan! Usa! Ay, wala gid taong ko'y labot kung naon sa si Alma. Mao nakap, basta kay midagan lagi siya human sa amo pag panagkita dito sa amo. Unya, gisakitan lagi siya sa tiyan, mao na. Nganong gisakitan man siya sa tiya? Ay, misulti naman ko kapoy. Wala gyud ko kahibaw. Basta kay nakita na lang ako siya sa ilang sambag sa among nagtaran nga, nagluko-luko. Sakit pagkaintihan ba? Unya, sadya ako siya giduol, midagan siya palayo nako. Aw, idi, nahadlok siya nimo, kay doon naman kay mananap nga gibuhi. Hilom na dihabil niya, oy. Apil-apil man sa pang kay labot. Kay di tinuod. Gusto lang ko nga mugawas ang kamatuoran, nga ikaw gyud ang nakaingon nga namatay si Alma. Ang ano mamugos mo ka, oy. Gipatay mo ang akong anak. Nang. Gipatay ni mo. Ay, dili ka taon. Ay, dili taon na ko nagpatay yung taong Alma, oy. Dili taon ko kriminal, oy. Naninda na taon ko bud-bud kap. Patay na yun mo nga. Pangunong tao mo! Dito ko ninyo! Ako tao'y Kapitan Taon, oy! Ano bang magpus ilong? Hulong mo! Kundi ang gusto na isuot ang talas ritual! Hulong! Yabag man tong babayan ah. Awa pag ganun pag siya magkakita nga ikaw nagpatay, gibogno ka naman. Ang bayhan na. Sus, ngano ako magiging ato dito, oy. Ako giging giduso. Ngano ka to siya, oy. Yapag na siya. Tinay, naklaro gin mong naong atong Alma sa inyo, ha? Eh, wa lagi. Sige, to balik-balik. Pangutana, oy. Ngit-ngit lagi sa ilang sambag. Pero, mintando man siya kasi sa Alma. Nga, napatabang pa siya na ako. Matok, gitabangan. Kung napatabang mo kasi ni mo, anong dagan mo siya? Ay, ambot lagi, oy. Oy, sige, balik-balik ka ginapangutanahan. Libog na ko. Sorry, Tinay. Naglibog na ko itong hitabo, oy. Ako na tayo siyang tabangan lagi. Balik na niya. Nga, gitukbod manuong ko. Data tong namatay mao yabag. Ah! Maupatabangan, maupay manok mo, di yabag. Naglibog Wala. lagi ko lang. Ulal. Ay, nahadlumon siya na ako. Kaya doon ako na ko'y hilo. Hello? Tinood ba ka ng imong gisoste? Ha? Namisinggit siya nga doon nakahila? O sinhilos pa na ang giingom nang. Hoy, sabay hilos panahi ba? Sige. Mahadlog na siya hilos panahi. Hilo, akong nabati. Hilo, dili hilo. Hilo, gidi. So, sa basa nagtuo siya nga hiluan ka? Ay, basta. Naglibog lagi ko niya la. Libog mong tani, Lola. Oy, libog mong tani, Tinay, pero... Libog ako. Huwag mo kaklaro siyang now. Ay, balik na sa nana. Pasi pa rin sa tungan eh. Ni Alma ba katong nawa? Alma si tingay itong nitagpatabang ni mo. Ala no? Ala na sa likit kay utok ding. Ah,
Tuod sabno. Istorya. Hala, ngit-ngit man sagod sa ilawom sa sambag. Teka. Kasi pala sa lugngano. Tagoy, klaro ni mo eh. Ay na, hoy, paminaw sa tinay. Unsa man siya gyud misulti nimo nga Alma ang iyang pangan? Kuan, dili. Nangutana ko niya la. Ito ni klarohon na para Abe. maklaro dyan niya. Be. Nangutana ko kung Alma ba iyangan. Oh. Ang babaeng nawa. Mana akong gisulti. Mitubag man sab siya nga. Mao nagtuog yung ko nga siya ang missing nga babae nga si Alma kay miangkon man siya nga siya. Bebe, ang maayo ano na lang yun na tinay? Dili una ka mo eskwela. Uy, unsay connection? Muundang lang una ka pag eskwela sa gabi Oo. Halala, uy. Mo-absent lang ko la, uy. Ay, lang po, nga. Saan ka lula? Ikilay eskwela lula. Sorry, lula. Awang naong ni dating na yung laong luoy taon kayo. Nakaruwasan taon niyang naong na. Itong sa inahan ni atong Alma. Da, si Bilya man sagod ang nagpainit siyang ugod. Kada yung babayhan na. Liwat! Diyon na siya siyang apuhan. Marites nga pataka. Bilya? Unsa man yun, ha? Tiyo. Tiyo. Ah. Nanay mo man itong gibuhi ang stinay, tiyo. Klaro kaayo nga namakak to siya. Ano yung mga dito siyang gibuhi? Ano ang tato ni mo buhi, tiyo? Imo ang tato gipuso? Kaniyot, patingugaw na ko. Saan ko ba di ka pagtubag? Di ba ko kastubag ni mo kay Purpida, mura magkakarata-tatatat. Ha? Abi ni buwa tayo ligong ebidensya nga siya yung nagpatay o nagpapatay ni Adtong Alma. Ah, ikaw gui kapitan, tiyo. Ako bitaw. Oh, di ikay magbuot. Waong tato ni mo dawatang iyang rason. Mas maayo yun ta nga ipapriso tong bayhana. Samo kay to sa akong mga mata, tiyo. Ipapriso yun to ha sa sunod ninyang kita ha. Gusto ko makakita niya nga nana siya sa prisuhan. Break ko na. Yun na, paragon. Naku na kay Mel, tiyo. Ay, pagsaba niya, kay bawo ka na. Kapitan ko ta. Yan na. Mungutan na ko rin mo. Isa man day kapitan din eh. Ako, ikaw. Aw, ikaw? Oh! Kung mauna, ayaw pagbuot sa kong trabaho. Yan daw naghinuktok bang diha sa pultahan. Ang lulapi. Exam na mo ron. Mas importante ang imong kinabuhi kay anang eskwela-eskwela. Pero saan na balag kung ikaw ang sunod nga mabiktima? Lula, Ba? unsa gyud ka mananapa ang mupatay no? Ini ato dapit. Kato ba may patay ni Alma ba? Nganong gipaak man yang naong la? Kanang mananap. Di ba yun na maghuna-huna nga gwapa ka? Nga iyang mapatay. Lula, sadoy. Naruwag tubag. Abi ni mula no, kinalamadak pa na ginamaong mananap. Okay na lang yun. Duhan na ang iyang napatay din sa atong dapit. Sa kinalamadak pa na siya. Sige na. Panarang ka na diya kay matog na ko, ha? Hala, kila. Ako ni bahala diri. Sige na, sleep na dito. Ay. Luoy ang Alma, uy. Pero, yabag man is Bilya. Nga nagkikang ako mayang ituot. Mahal? Mahal? May kandiya ka, mahal. Mo-absent ko karon mahal. Kay nakita na ang pateng lawas ni Alma. Luoy laging tanahon siyang naong mahal. Gikunis-kunis ug maayo, di may tsura. Giguba gyud sa mananap ang naong. Sus, di na gyud may tsura nga siya ba? Kunya, ako na ba ang gidudahan nila nga mo'y nagbuhi og mananap nga mupatay og tao ining dapita? Mahal? Luis? Ano nasa ko mananaong mo? Mahal, kinahanglan masusi ko ka ng imong gisulti. Mahal,
Sa imong una-una, doon na yung kay bangis nga mananap nga nagsuri-suri ni nga itong dapit. Kada ang susingon ko. Dili ka lang lang. Itulo na. Ug panarang ka sa tanang putahan. Ang buwak sa verbida, ialis sa tanang putahan sa dayo na nimong katulog. Ha? Makatabang kini. Makababag sa mga bangis ng mga mananap. Sa pagsulod sa inyong balay, mahal. Sige, mahal. Ako ning buhaton. Sige. Diya ka na. Amping mahal. Magdali ko. Akong alihan sa kaang sa tanong nga birbina ang tanang pultahan. Katanlas sa pagkaon. Kapugnaw. Mas lami paghihapon ang labas nga pagkaon, Claudia. Luis? Luis, Nganong gipatay mo ang babae nga ginganlan ug alma, Claudia? Naibaho ka na, Luis? Kinahalang mawa na siya, Luis. Ikaw ang angay nga mawala ini panahon na, Claudia! Lupyanan! Hulong ka mo! Hulong! Gusto kang magkamatay ta? Sige! Magkamatay ta, Luis! Gidapit ko kamo sa pagpamati suban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Ungo ka man, ayaw pagbuot. Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Oji Kumpok Rakasa. Music and Special Effects, Randy Padayaw Suson. Recording Editor, Rani Budumo. Mga tunog ug kasikas, Ricky Garing. Dalit ka nato sa RMN Drama.